Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalunon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matam. Okay guys, sa mga ako naghangyo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga maghimo og negosyo diri sa among lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa among lungsod. Basi ganahan maghimog mga kuan guys, mga supermarket, mga mall, charot murag tinuod. Sa tinuod bitaw guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga dagkong investor para mas ma-develop ang mga lugar kung diin nanginahanglan jud og mga negosyante nga mo put up og negosyo sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong tong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Unsa may mga kuan ngani, unsa may mga programa nga gihimo para og dunay magnegosyo makuan sa administrasyon. Mao ni ang administrasyon karon naghimog pantalan ngano man naghimo magpantalan tungod sa ang pantalan po guys, mao ni po ni magdaog dagkong kanang magdaog muda og mga example kanang pantalano na mudunggong mga barko, mao po ni murag makapadaghan or mga produkto mas dali i-transport kay na naman tay pantalan. Niyang ato ang mga tourism nagpadayon sa pagdevelop, ang ato ang farm to market road gipaningkamutan sa atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Okay. Unya sa mga farmers food nato diri sa lungsod sa Matalom, ako naghangyo nga atong mga produkto atong baligya sa atong lungsod. Ngano man unsa may rason ngano mang ari mo dun sa lungsod. Mayon pa ganung uban guys nga ngano ana mas matalom nga mingon. Mao nga guys, ang hitabo guys kintahay no. Sa matalom ang atong produkto atong i-transport sa laing lugar, which is kuan mas mayo o ari na to ibutang pa sa atong lungsod. Mas lami lagi na tay tabo guys kuan, pero puhon ma-realize na guys niya katong ganahan mo mosuroy sa Matalom Boulevard. Welcome mong tanan ngadto, wa nay unos pwede na tang mosuroy. Unya mo palit og balot na ho og beer, palit na mo guys ha. Unya ako naghangyo pod nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom jud nanginahanglan jud og mga investor nga magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong to mga negosyante nga maghimo og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Eco TV andam motabang sa ekonomiya o sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Nya karon is Friday. Kung naay kwarta, Friday. Og watay medyo gamay atong cash guys. Ana lang ta sa Matalom Boulevard. Atong suruyon nya natay nga tumoy aduna tay tindahan ngadto nga ginagmay. Pwede mo makapalit og beer, pwede mo makapalit og mga snacks, chicheria,
mga balot niya na tayo mga hotdog o mga tempura. Basta na ay magkidlap guys kanang tumoy sa Children's Park na tayo tindahan nga do. Ako manghinaot nga ato gayong suroyon ang Matalom Boulevard. Iko live karon sa Municipality of Matalom. Iko PP ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. September 13, last day ron sa September. Mubigay na punta sa Oktubre pohon. Okay? Good luck o God bless kanatong tanan.